Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong adlaw mga kapuso sa atong mga suking viewers dinhi sa Central ug Eastern Visayas sa mga dapit nga maabot sa atong Sibya. Welcome sa GMA Regional TV Live nga inyong makita Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Bag-ong adlaw na sab nga atong sagubangon, laing hagit sa kinabuhi nga atong atubangon apan kun unsa man gani mga kapuso ang atong masugatan, manindot man o mabati atong ihapon kining malampusan. Good morning kapusong Ses. Good morning kapusong Nix and good morning usab kaninyo mga kapuso. Maayong pagtukaw usab kaninyo sa amo ang mga dearest kapuso viewers. Welcome once again sa ato ang tulumanon ning kabuntagon. Ug nang hinaot kami nga anaa kamo ug sa inyong pamilya sa maayong kahimtang taliwa niining mga problema nga gisagubang nato ning panahona. And we'd also like to thank you mga kapuso sa padayon niyong pakig-uban kanamo ug sa inyong pagsuporta kanamo sukad nga nagsugod ang ato ang program. And let's start this morning with some energetic vibes mga kapuso. Kay kung adun na kamoy talento sa pagsayaw, ingon man hilig sa pag-ikid-ikid, apil na mo si GMA Regional TV Live Dance Challenge. Ang inyong buhaton, gamiton ninyo ang music sa ato ang programa ug pagbuhat mo sa inyong mga dance steps sa manining gibuhat sa manag-agaw nga sila si Tresha or Sabia ug Princess Jerry Mar Hempeso nga taga Mandawi City. Murag kaliwat gyud siguro. Kinahinay ako practice sila. Ana. Kaliwat gyud sila silang pamilya sila no mga maayo kay mga dancers. Mao jud, makalingaw jud kung kauban nimo imong mga ig-agaw, imong mga cousins sa pagsayaw, di ba Tinuod, Nix? magkasabot gyud mo. Mga kapuso, sa Manila, apil na mo ipadala ang inyong video sa FB page si GMA Regional TV Live. Lakit na sa inyong pangan o lokasyon sa kagayunan nga makita ang inyong talento o inyong kaugalingon sa telebisyon. Busa mga kapuso, apil na mo ipakita ang inyong mga dance moves. Yes! Busa mga kapuso, karong buntaga, atong mahinabi si kapuso actress Althea Ablan ug sayranta ang bag-o niyang vlog kauban ang usa ka kapuso actor. Ug ato usab mahinabi ang usa ka opisyal sa Bureau of Fire Protection 7 ug atong sayran kun unsa ang mga pahimangno aron malikayan ang sunog panahoning kalag-kalag. Ug ato sab ilailahon kini usa ka fire survivor atong sayran ang iyang makapa-inspire nga istorya nga maghatag kanato og paglaom. Karon mahinabi na ni Cecil si kapuso actress Althea Ablan. Bistog time ta, kauban ang vlogger and kapuso teen actress, one of the prima donnas herself, Althea Ablan. Mayong buntag Althea and welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag po. Kumusta ka na Althea? Kumusta ang buong pamilya? Okay naman po kami. And ayan, masaya pa rin kami dahil sama-sama pa rin kami. Pag-usapan muna natin yung mga pinag-usapan natin dati kasi we talked about your cooking skills that you shared through your vlogs, di ba? Ngayon naman, how do you feel na ang daming nag-e-enjoy sa mga nagawa mong vlogs and that you were able to inspire them to cook for their families? Yes po, I feel grateful kasi sa pag-vlog po ng cooking or baking, dahil marami pa rin nanonood and gusto nilang matuto din magluto. Yung mga kasing edad ko po, nakikita ko po sa Instagram ko na tinatag nila ako na ginagaya nila yung banana cake, yung mga
cupcake na kung ano nang pinagagawa ko. Mga ganun po. Ang sasarap naman kasi. So, good thing na sinishare mo ito sa mga Kaya nga vlogs. po ang lusog ko po eh. Lahat tayo. Kasi quarantine eh. Opo. Althea, aside from your personal YouTube account, recently, you and your fellow Kapuso artist, si Bruce Roland, you launched another vlog, itong Al Bruce Official. Paano ito nagsimula, itong collaboration yun ni Bruce? Yes po. Kami po ni Bruce Roland, nagkakasama na kami sa mga workshop. And super close friend din kami. And nakikita namin sa social media na siniship po kami. So why not? Try po namin magawa ng career namin vlog, TikTok account. So nag-click po siya. So masaya kami na madami kaming na-inspire din na tao and madaming natutuwa sa amin. Yung first 3 vlogs nyo, it's very fun, it's very light, and very entertaining. Yes po. And lahat ng mga millennials, relate talaga. This time, pag-usapan natin ang Prima Donnas Althea, kasi top rating talaga itong afternoon drama nyo. Please share with us lang kung ano yung paano yung paghahanda mo sa role mo? Paano mo hinahanda yung sarili mo? Katulad po ng pagbabasa ko ng script, dahil yun nga po may mga safety protocols na medyo magbabawas ng mga tao sa taping. So, ako na talaga mag-work sa sarili ko. So, dito sa bahay, habang binabasa ko na po siya, internalize ko na rin po yung mga emotions, ganyan. Dito lang po sa bahay. And chinachat ko rin po yung acting coach namin, si Miss Anne, pag meron po ako mga question about the scene. You can also sing very well. Ngayon, this morning, if you can sing your message para sa mga viewers natin, anong song ito? And please sing it to us this morning. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa akin, di ka sasaktan mula noon. Hanggang ngayon, ikaw at ako. Ang galing naman. Thank you so much, Althea, for singing it to us this morning. Daghang salamat. Thank you po. Thank you po sa inyo lahat. Ingat. Kining vlogging usagayod sa gikalingawan karong quarantine ug hinaot nga pinaagi sa maong platform makahatag og inspirasyon si Althea kaninyong tanan mga kapuso. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, maghiskutag sunog karong buntaga. Kumusta naman ang mga insidente nga natala sa BFP labi na karong panahon sa pandemya? Samtang nagpadayon pa kining kalag-kalag, kumusta man sab ang mga gipanghimo sa BFP sa ilang Oplan kaluluwa? Nagpadayon pa man gyud ni labi na sa pagbukas pagbalik sa mga sementeryo human gitakupan sulod sa usa ka semana. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato ang Regional Operations Chief sa BFP 7 Fire, Chief Inspector Noel Nelson Ababon. Good morning, sir. Magbuntag Nico, magbuntag po sa tanang mga nananaw karong adlaw. Salamat sa pag-imbitar po para makapadayag po sa mga pahimangno para sa ato ang mga katawhan. Daghan kayong salamat sab sir sa pag-uban kanamo. Kumusta naman sir base sa mga data nga inyong na-gather sa BFP, mga natala na to nga mga fire incidences? Kumusta labi na rong panahon sa pandemya, Sir Ababon? Okay, sumala sa ato ang data karon, doon ako data diri January to September na to for 2020. Kung ikumparar ni nato siya sa the same month po siya, January to September last year, mas niubos ang ato ang sunog karon panahon na siguro tungod po sa COVID. So natala na to sa karong tuiga, we have 732 of fire incidents as compared last year na 1,630. So gamay taron og kaning mga sunog. Paghisgot og mga casualty sir, kumusta man inyong
datos? Sa casualty, sa karong tuiga medyo ning ubos pod ang casualty karong tuiga as compared last year man god do natay mga casualty nga mga civilians of 28 karong tuiga 23. So minimino siya og 5. Although sa injured nga sa mga civilians parehas ra 76 and for the firefighters pod nato sa karong tuiga duha lang ang injured nga firefighters as compared last year nga 6. And it's good to note na nagkaniadto mga kabomberohan dagmatnon man gyud pod sa ilang seguridad sukad pa pipila na katuig wala gyud nakalas nato nga mga firefighters. Kasagaran kadaghanan naara sila mga panimay karong panahon na sir makabantay simba ko kung dili mga Makabantay. kung dunay mga diferensya sir. Pero ngayon sa pong bantayan sir kay basig magka electrical overload na sab sa gamit sa mga panimay. Maopod Nick. Kay bisan gani as compared last year maoro man gihapon gud ang nag-una nato ron sa mga causes of our fire incidents, electrical ignition caused by loose connection and overloading. Siya gihapon ang number 1 nato. Kusog pod ron ang mga gadgets kay labi na ang atuang pag-eskwela na usab naman pod more on virtual na. So mas daghan gud ron ang gigamit sa ato mga electrical equipment. How do we best prevent this, sir? Kining aning mga incidences mas maayo gyud nga mo konsulta og electrician, sir? Una sa ato mga electrical safety kinahanglan we do not underestimate the fire risk from electricity. Kinahanglan po nato we should always watch out for kadaghan nato mga plug kung loose ta siya kadaghanan na niya mo init. Nya ato man ang pasagdan waton pa man nato muasso and most especially po pinaka-importante dili po na nato i-overload ang mga sockets. Sir, anita sa kalag-kalag, sir, although nahumana ang Todos dos Santos, adlaw sa mga minatay, sir, o sirado pa ang mga sementeryo, pero sa mga gipanghimo sab ninyo sa BFP, sir, sa Oplan, Kaluluwa? Gipadayon gihapon na namo ang amuang Oplan, Kaluluwa. Pero amo na siyang giapil sa usa na mo ka programa, katong ato ang programa nga Oplan Ligtas na Pamayanan, kaya katong kadigong programa ha, gihimo naman pong on the road kay dili naman pwede face to face. So ang gihimo gi-appeal na lang po nato ang Oplan Kaluluwa para pagpahimangno gihapon sa ato ang mga katawhan. Hisgot matag mga panimay kaganiya, sir, mga common nga hinungdan sa sunog. Habot sa mga establishment, sir, mga dagkong edipisyo, sir? Kadaghanan gyapon there are cases gyapon nato nga ang electrical in nature gyapon ang cause of the fire incidents. Pero dili parehas sa mga residential nga taas ang incidents ana. Ilaha dili kay karon manggod because of the strict implementation of the fire code with the Philippines, ning minus pod ang atuang sunog sa mga establishments. Sir, hapit na Pasko, sir. Unsa po yung mga preparations o mga efforts nga himuon ninyo sa BFP, sir? Pandemic pa man gihapon, ang akong tanawa na iparehas gyapon ni siya sa OLP on the road. Ang nakadunga ang madungag lang na is ang atuang mga inspections lang yun. Labi na sa atuang mga like here in Region 7, ang identified na to nga mga sa firecrackers, ang lapu-lapu man. So mag-intensify lang na sila sa ilahang mga inspections inanang gapita. Alright. Sir, mensahe lang nimo sa mga nagtan-aw na to karon mga pahimangno sa bila, sir, aron kalikayan gyud ning sunog karong panahon na. Yes, sir. So sa ato ang mga katawhan na karon ug paminaw karon, ang amo lang pahimangno labi na karon sa selebrasyon nato sa Oplan Kalag-Kalag, labi na gyud kadaghanan ra ba nato mudagkot og mga kandila. Siguro kung mudagkot magta ato lang ilikay nga dili ni siya haduol sa kanang mga dali pud nga masunog. So atong ibutang atong mga kandila nga dili pud dali na matumba para balikayan gyud nato ang sunog, and ibutang nato ang atong mga kandila sa katong mga gitawag nato og heat resistant surfaces. Alright, daghan kay salamat, sir, sa pag-uban kanamo karon butag mga tips sa atong mga viewers, mga kapuso, gikan sa BFP7 si Fire Chief Inspector Noel Nelson Ababon. Salamat, sir. Mubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, naghisgot ang mga itag sunog kaganiha. Karong buntaga, mga kapuso, atong ilailahon kini usa ka dalaga gikan sa Lapu-Lapu City, burn survivor kung matawag niya ang iyang kaugalingon apan bisan sa iyang nagian, mga kapuso, gigamit niya ni nga kahigayunan
aron makadapit o makahatag sab og positibo nga disposisyon dili lang sa iyang pamilya apan si mahigala og sa iyang mga kaila. Atong ilailahon karong buntaga si Lara Francesca Lasam. Good morning. Good morning, sir. Thank you, Lara, for joining us this morning. Daghan kayong salamat sab nga mo share ka sa imong storya sa atong mga viewers. Can you tell us what happened to you? That was 8 years ago, Cheska, no? Kato nga incident? Basically, we went to Osaka Fiesta, and then there was a power outage, and then I had to answer the call of nature. I had to pee, kailangan ko mangihi, and well, there was no power and everything, so my lola suggested that I just urinate on the sidewalk since nobody would see me. But there was like something really inside me. I had to urinate in the proper area. That's the bathroom or the comfort room. So my little cousin Jam volunteered herself to bring a candle with us. That was 2012. I didn't have a phone or a flashlight with me. So the candle was the most probable thing to bring. Yeah, when we were there, kay nagluto man to ang mga adults of food for the fiesta. And when we went to the CR, kay after I was in the middle of bringing my shorts and panty up, the CR blew up. Like it literally, like every single thing that I saw, kay kayo ra jud siya, puros kayo, like the entire CR, and it was really painful. So basically, gidakop sa kandila, sa kandila ang gas from either methane from the methane from the comfort room or the LPG gas from where the adults were cooking. So basically, me and Jam spent 2 months in the hospital, underwent 9 operations under general anesthesia, and a couple without general anesthesia. When I went to school, I really didn't want to go out or anything. So, given my scar situation and whatnot, because when you get burns, you don't just recover from the physical wounds, you recover from the emotional turmoil that the scars bring afterwards and the deformations and whatnot. So my mom had to think of something to make me want to go out. So I wore masks for 7 years. I wore masks and cardigans to cover the burns and my scars because I was really, really shy with it. And just about recently, I started going out and showing people my scars and encouraging people to embrace them for who they are. Kumusta imong pagdawat ato nga hitabo, Cheska? People surrounding me were all positive. Kay feel ako mo giingon sa doctor gani nga give her positivity and hope, kay it helps with the healing physically, mentally, your mental state, kay mo translate to your physical state. So katong nga time it was really painful and good niya ang akong huna-huna for the future, kay nga mabalik ako sa normal, like what I looked before what I would look after, kay mo may giingon sa mga tao niya magsige mo kog ask sa katong napamin sa hospital nga what would I look like after niya akong mom and the doctors, kay they would say nga kanang there will be no scars. They basically said that there will be no scars, it look totally fine after 7 years, no? You were saying nga you mag-wear lang kag mask aron i-hide ang imong mayong itsura. What prompted you nga eventually pakita gyud nimo, i-reveal nimo ang imong self sa imong mga friends, imong mga kaila? For the longest time, I haven't really heard anybody directly saying, you look ugly with your scars, you don't look presentable with your scars. Na-realize lang nako nga kanang, maybe it's me nga kanang telling myself nga, you don't look okay with your scars. Sa imong mga friends, murag konsidera kanila nga source of inspiration, doon na pala may comment nga, you managed to turn storms into rainbows. How exactly do you do that, Cheska? If something goes my way, murag ang universe nga niingon nako nga, okay, time for another challenge, another opportunity for you to grow and to bring along everybody around you to grow as well. So, yeah.
please don't be too hard on yourself. Like whatever happens, show yourself some love, show yourself compassion for everything that you went through. Heal at your own pace, please. You know your journey, you've been on your journey, and other people can tell you kanang how fast or how slow you will go in your healing journey or your overcoming of your insecurities journey. Healing or overcoming anything isn't linear. If today you think you're getting better and yet tomorrow you're gonna cry at the same stuff, it's okay. Let yourself cry, allow yourself to feel your emotions because they're valid and you are entitled to feel your emotions. Pero of course, supportive kayo ang entire family. Makita na ko sa imong mga photos. I don't think I would be in this sort of state, sharing to everybody, accepting interviews, if it wasn't for my support system. Just to wrap this up, Cheska, message nimo sa mga nagtanaw nato karong buntaga. You are more than your face, and you're more than your strifes, your failures, your setbacks, and those things that you think are keeping you from living the best lives are actually preparing you to live your best life. So I hope you have a day you wish you'll have. Thank you for having me. Wow. Healing, gratitude, og love. May akong takeaway sa atong conversation karong buntaga. Thank you so much for joining us this morning and for sharing your story sa atong mga kapuso kang Lara Francesca Lasam. Thank you, Cheska. Thank you so much. Sa Biztalk, ang young star nga si Althea Ablan ang nakauban ni Cecil Kaganiha ni paambit sa iyang mga gikabisihan karong panahona gawa sa iyang karera ang pag-entertain sa iyang mga fans ug followers pinagi sa iyang mga vlogs. Samtang nakauban sa blato si Fire Chief Inspector Noel Nelson Ababon sa BFP mipasabot sa mga kumon nga hinungdan sa mga insidente sa sunog ug padayon nga nagpahimangno sa katawhan nga likayan gyud kini ug mohimo sa ilang parte aron kalikayan ang mga insidente. Og hinaot makapuso nga nadasig mo sa istorya sa atong nakaila-ila si Lara Francesca Lasam, usa ka burn survivor. Bisan sa iyang pait nga naagian makapuso, wa kini nahimong babag aron nga siya makaambit og positivity og inspiration sa iyang mahigala ug sa iyang kinatibuk-an nga pamilya. Maka-inspire gyud sila ang mindset ni Lara bisan sa iyang naagian. Oo, makabilib pod ang faith no nga mao jud nagda niini nga mindset ni Cheska. Hinaot nga kuhaan gyud inspiration sa atong mga viewers nga bisan unsa kalisod ang ilang giagian karon, dunay gyud ay paglaom. Mao, dili lalim pero aduna gyud paglaom jud next. Sa mga kapuso, aduna kami ibilin kaninyo nga words to ponder karong buntaga. Hope is being able to see that there is light despite all of the darkness by Desmond Tutu. Mga kapuso, sa gustong mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Sa among YouTube channel sab sa GMA Regional TV, please click subscribe. Daghang kay salamat kapuso sa inyong padayon nga pagsalig sa programa. Thank you for joining us this morning mga kapuso. Ug more episodes pa ang among giandam, so tutok lang kada buntag dinhi sa GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe, always, kapuso.